kaon nga tuok, matabok. Yan, kabuang, di nga naniloko. Yan, malita, papanig isa. Bata. Yan, kay malita na, titigas. Waltak. Ano ko, wala ko sila, abot ah. Mana? Ano na? Picture ay! Picture na. Paning si Maribel inuga dia. Handa pagulog. Oh, dia. Tidak. Ito, ay hati na inday. Aw, tomboy siya. Ko na tao raw kay ini. Oh, naman ba diyan na Suway siya, baliya. Anda inday. Kay video na dito. Abok-bok. Hindi bulsa na ang kanya, naisip niya buko. Kani nga na. Sama bata dia kay bara. Magtingulo ka ng buldi ka muna. Nagpakaiya. Ang bago niya. Kung bata pa. Magkana niya siya kung bata pa. Eh, kung bata pa niya sungkon. Ang bago niya. Ang bago niya. Demonyo, nasok na damdam. Wow, no. Sak, aturo ng demonyo. Siya tak pira ka sukat pat. Hindi kung pira ako pira. Nanok daw. Pira mo ikaw. Iyo. Urang kun. Daw. Ginanguy ka. May naman ita, endog lang kami dudo. Ininom mo na siya matuto. Uy, may pa dito ka na. Ako dia kaya ko may bayad ko da so Anytime miniwiri kay mo na niya. Ininom mo na mo na. Gulay ko ganda. Dili ko na. Ko dara niya waray. Ano man na niyo niya, tigilan na. Hindi na gusto rin nakita. Isa kay ininom siya. Siya. Ano man. Dapat mataas, mataas. Insugod niya sila sa nalaga sila sa. Oo. Nalaga. Kaya hindi. Siya mo na